Walo ka mga tinunan o gusto ka inahan ang namatay samtang daghan na angol human madisgrasya sa lungsod sa Buloon kaganang buntag. Ang gisakyan nilang mini dump truck nga gipanag-iya sa local government unit sa Buloon nawadaan og preno. Si Chona Carion adunay live update nga miadto gyud sa site sa mong insidente. Chona? Yes, Bob, nagbangutan karon ang pamilya sa siyam ka manakala sa trahedya sa lungsod sa Bulhoon. Ang driver sa mini dump truck, Bob, na ilanga si Danilo Niere, ang municipal driver. Kining maong dump truck, Bob, ay kanunay gamiton paghakot sa mga tinunan sa mountain barangays kung aduna sila'y kalihukan. Naabtan pa sa RTV Balitang Bisdak Team ang pagpanghatod sa mga ambulansya sa mga naangol nga mga tinunan nga giatiman sa Rural Health Unit sa Bulhoon. Gipang-refer ang ubang mga naangol sa Karkar Hospital Vicente Soto ug pribadong tambalanan sa Cebu City. Ang ubang injured anaa sa Oslo District Hospital. Nasayran nga 26 ka mga tinunan sa elementarya sa Nangka ug 18 gikan sa San Antonio Elementary School ang luwan sa maong dump truck. Lakip sa sakay ang pipila ka mga ginikanan sa mga bata aron motambong sa District Sports and Cultural and Nutrition event sa Bulhoon Center nga gipasiugdahan sa Department of Education. Apan pag-abot sa sitio Lingatong, Barangay Upper Biseril, Bukirang bahin sa mong lungsod, gingong nawadan og break. 8 gyud ka mga tinunan ug usa ka ginikanan ang nakabsan sa kinabuhi. Kinihuman nga nawadaan og preno ang dump truck nga gipanag-iya sa LGU sa maong lungsod. Diinluwan ang kapin 40 ka mga tinunan. Sukwahi sa mga unang nanggawas nga taho nga natagak sa Kimba ang maong dump truck apan gingong mipidpid kini o giingong gibangga sa driver nining Bukirang bahin ug didto natulimbang umibalintong ang maong dump truck ug mipiit sa mga tinunan. Kinina ang hitsura sa dump truck nga maayong pagkaguba, nagpasad na ang mga tsinelas ug mga pagkaon nga baon sa mga bata. Gado dito pa ko gadulong ko dadaan contract nanyagit na mga bata niya pagka diha na ko natungod anan may kuan diri na ang truck diha na wala na nagsubay dito sa diha niyabo na kala akong driver dili mo bula kayo nga kusog nya wala na yung brake sa pagdulhog o imbes unta nga di ang sa wala o sa tuo lapita pangpang na siya gadulhog sa ubos na ya iya lang ginahinay og bag dita sa kilid ring murag kaning kanang ano bang kaning bukid na okay pagtanga niya kay yang gibanga kay pa naman god napaleng wala sa naipit ang mga bata. Naila ang mga namatay nga sila si Jerome Niere, 11 anyos, Mary Ann Filipino, 12 anyos, Jana de los Santos, 12 anyos, Clint Isidor Dugang, 12 anyos, Victoria Goroson, 40 anyos ang inahan, Jefferson Jorfo, 11 anyos, Alexander Villanueva, 20 anyos, Mark Lloyd Mosquida, 12 anyos, Riza May Vinyan, 10 anyos. Samtang sa talaan sa kapulisan sa lungsod, adunay 16 ka mga naangol. Si Chan Lori May, uban sa iyang grade 6 nga anak nga si Mark Louie, nakuyapan human sila na disgrasya. Ang iyang anak nakihiagom og pangus sa ulo. Samtang si Roxanne Indrina nakihiagom usab og pangus sa iyang ulo anaa karon sa Rural Health sa maong lungsod, samtang ang iyang inahan og igsuon gihatod sa tambalanan. Kusog kay tulagan. Kusog di tulagan? Unya? tuwa na ko dito murag natugpag ko dito ba natanaw na ko sa subos nanay mga bata nga nagkuan na nagkadugo na taman ba mo tong diya pitanaw na ko diyan na nagsakyanan dire muna siyang hinapiit wala mo balad ko pangita sa kong bata asa na paingon kay murag ko naarma ko di sa kong duol. Ang siyam ka mga patayng lawas ana karon sa usa ka punerarya sa lungsod di naghugop ang mga tagtungod. Igo na lang paghilak si Rufino Binyan nga nagsudong sa iyang anak nga si Risa May Binyan. Wa gyud siya magtuong nga apil sa namatay ang iyang anak. Primero ko ng anak. Inis Corazon, ikon sa man sa namatay. Iyaan. Magulangan. Iyaan. Apuhan. Binyan Cortez. Kay Cortez may yung bata. Ingo ba siya pa? Tayo kwarta kay muna mo dalang panig bola ko. Sige dai. Ay muna hatag na ko.
Yes, Bob, sa pakiginabi kaganihan ni Mayor Merlo Derama, wa siya nahibawan nga dunay diferensya sa sakyanan hinuon tulo ka tuig na kining dump truck sa LGU. Hinuon ang samtang ang Bolhoon Police Station, Bob, miingon nga mag-utubang ang driver og kasong reckless imprudence resulting in multiple homicide, multiple injuries and damage to property. Bob? John, base sa footage kay mong nakuha, well cemented man ang maong lugar, no? Dili man anapog nga kalsada? Yes, Bob, sementado kini o adunay portion usab nga kanang dili sementado, kumbaga dunay libaong, pero sa area, Bob, nga nahitabuan dulhugon man gud kini, Bob, niya matod sa mayor nga og sa pulis didto nga na paggawa sa break dito na lang gid kini niya gituyo og bangga sa bukirang bahin, as you can see sa video, Bob, nga dito na lang, pero pagbangga niya dito sa bukiran nga bahin katong batoon nituwad kining maong mini dump truck. O gani, adunay tinun-an unta nga nakaambak, Bob, samtang nag-ambak siya, naabtan pagid siya sa dump truck, maong usa siya sa nakalas. Okay, kining so kuhay sa unang report nga mi turn turtle ni wa ra gyud ay kundili na kuan ra kining gituyog bangga sa driver aron mapugna na. Kining mga nangamatay unsa may extend sa ilang injury na gumikan sa nalagpot na kuan sila or nadatugan sa dump truck, Chona? Yes, Bob, kining mga kasagarang mga nakalas, Bob, napiit yun di siya, Bob, katong mga nangatagak o katong mga kanang ni action og dagan apan pagtumba sa kaning dump truck, napiit sila kasagaran, adunay fracture sa ilang ulo, adunay mga bali-bali usab. Sa unang hinabi na mo ni Mayor kaganiyang buntag, mga few minutes after the incident, katong upat nga unang gideklarar on the spot to, ang usa murag dito na dead on arrival sa ospital. Kining remaining 5 apil ning ginikanan diin man ni matay, Chona, dito mismo sa site of the incident or sa ospital na? Yes, Bob, kaning upat ni dito ni gideklarar nga patay sa rural health sa lungsod sa Bolhoon, samtang kining 5, Bob, kanang upat dead on arrival kini, samtang ang usa mao nang 5 dito sa Oslo District Hospital. Ang Dr. Chief of Hospital kaganiha sa Oslo, miingon nga mi sibat kuno ang gwardiya, Chona. Unsa man ni mi sibat gyud siya or bisurrender nga to sa mga pulis kay gidama sa dito ang unang report gi-oxygenan man unta kuno ni, pero murag migawa sa ospital nga wa mananghid ang driver rather. Sa atong pakighinabi kaganiha, Bob, sa Bolhoon Police Station, sa desk officer dito nga ila usab kining gipangita ang maong driver, pero aduna usay nag-ingon nga gidala kini sa Vicente Soto. Okay, thank you so much, Chona Carion, sa imong live report.